May tibay ng loob harapin ang anumang pagsubok with Tanduay Rum. World's #1 rum. Higit 165 years nang nagpapatibay sa mga Pilipinong di sumusuko. This is Ivana Alawi. May tibay ng loob, may tibay Tanduay. Drink responsibly. Usara ka tawag nimo, text o chat line. Problema ninggaan kasubo kalipay na. Ampihin na ang San Miguel, pinsa nimo sa Virgol Puyog ang barkada. Pag-Virgol sa tabay, pag-Virgol sa tabay. O kalami kaayo, pinsan ko, pag-Virgol sa tabay. Isa kanus away biyaay, pag-Virgol sa tabay. Drink responsibly. Beer call muna tayo. Bili na ng San Miguel Pale Pilsen sa suking tindahan. Drink responsibly. Bagaayog yun sa imong katarata ang iBerry. Atong paminawon sa testimonya sa naayo sa iBerry. Kumiyay si Edward Bagis, taga-Ugita, na nagulong sa radyo, may doon ng iBerry. Ang nanong nanay, bibang, ulit yung may tumaro, di ba ito sa una, nasa kataratang naka, so nakasulay siya sa iBerry. Karoon nga, ang iyang gimiting, so karoon, taga-Espino, na wala na to ang iyang katarat kayo. Salamat kayo sa produkto sa iBerry. Kung mo inagkatapang ni nanay, bibang, kamo na naka-duwag, ayaw duwag sulay kay ang produkto ng iBerry na kung hindi magkatabang. iBerry mapalit sa Mercury, Rose Pharmacy o sa inyong mga suking butika. Edita domicilio po, usa ka teacher. Ang mamahimong maestra, usa ka dakong garbo. Modelo ka sa mga mata sa mga kabataan. Dili lang sa mga leksyon, kundi pati natug sa kung giunsa nato pag-atiman ng atong panglawas. Maong dapat ihinsog ta pirmi, pinaagi sa pagkaon o basuskansyadong pagkaon o kanunayong pag-ehersisyo. Ginutog kog MX3, low sodium, cholesterol, ug fat-free. Ang MX3, modelo pud nako aron makabaton o mahimsog na panglawas. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mahal, pangalan ko. Limot na ng jowa ko sa tagal namin nag-quarantine. Mahal na mahal ka pala ng jowa mo eh. Sa sobrang tagal naming nag-quarantine, nalimutan na niyang may jowa siya. Ang matibay na samahan, magaan. Tanduay Light, gaan lang may kasama. Drink responsibly. Para sa matibay at magaan na samahan, Tanduay Light. Drink responsibly. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. Fátima dolorosa, mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón veneral. Ave María, Ave María, Ave Okay, niya na usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Upan gihapon ni ining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Dondoyano Senior alias Veritas. Okay, sa gihapon ng mga uban nato din sa istasyon. Ang atong mga kasamang radio man sa technical side, si kasamang radyoman Danny Luod, kusab si kasamang radyoman Tax Ilumba. Okay, sige hapon, maong gihapon sa gawa si kasamang radyoman Rinaldo Cuenca, si Kion Ilumbaring, o sige hapon atong pasiunang patimbaya no sa atong amahan din sa istasyon ng atong station manager, si kasamang radyoman Edgar Dagumo, ubana sa iyang mga kaubang, mga radyoman. Maayong adlaw sa Ginoo, sa gihapon, no? Kanatong tanan, no? Gasan man mo, no? Sa internet, diri pa sa kahanginan, o bisan asa mo nga naka-monitor karon niining atong tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Maayong adlaw sa Ginoo, again, o Happy Mother's Day! Mayong adlaw sa atong mga inahan. Ang atong pizza karon o pizza anuebe. Pizza anuebe sa bulan sa Mayo, kituig 2021.
Okay, ako manuntang ipadayon tong sa miaging Domingo. Pero sanglit adlaw man sa mga inahan karon. Happy Mother's Day man. Ato sang baliklan taon ang atong inahan sa atong pagtuo. Nga walay lain si Mama Mary. Kay sa daghanang mga pundo karon sa tinuuan, kining atong simbahang Katoliko raman yun ang kusganon kayo o nanguna yun sa pag-ingon nga si Santa Maria atong inahan. Di ba? Sa inyong nakita, sa inyong nahibawan, sa ubang mga pundo karon nag-ilabas sila nga si Santa Maria ilang inahan, gatawag-tawag ba sila Mama o Mother Mary? Na ako'y nakita na. Tungod na kay kung ang ato kong barahan sa pagtuo kanang litra por litra o kung saray makita des Biblia litra por litra, mao ra gyud paminawon, mao ra gyud tuhuan, o mao ra gyud awaton. Unya kay sa Biblia, wa man gud tay mabasa litra por litra nga si Santa Maria gitawag og mama o gitawag og inahan sa mga Kristiyanos. O bisan pagbasahon ng New Testament, wa gyud bisag usa ka apostol o usa ka Kristiyano nga gatawag-tawag og mama o mother ni Mama Mary. Di modo kay dili man mabasa litra por litra nga tawgon yun og mama o mother si Mama Mary, mao nang matod pa nila dili na yun natuusohon. Nya kita mga Katoliko mao man na atong pagbansa yun ang pagtawag og mama ni Mary. So unsa may atong wisdom, unsa may atong kaalam ngano nga ingon ana, no? Okay, now una nga punto kana agong kung dili mabasa sulod sa Biblia di natuhuan, maayong timan-an nga kung maunay insakto mangutana kuno ta, pananglit ikaw karon gatawag ka og mama o sa imong inahan diha. O pananglit ang ngalan sa imong inahan si Trapulana. O, Trapulana. Karon. Siguro magtawag gyud ka sa imong inahan og mama o nay Trapulana. O kisa man nga diha og ditso rang tawgon nimo mama na ma. O. So kung kanang pagtuo nga kung dili mabasa sulod sa Biblia litra por litra di natuhuan, mangutana kuno ko, asa man mabasa nga kanang imong inahan diha kanang gahimugso nimo? Asa man mabasa nga tawgon nimo na og inahan, tawgon nimo og mama? Litra por litra. O asa may mabasa diha nga Mama Trapulana o tawgon nimo og mama si Trapulana? Na ba'y mabasa na sa Biblia? Ngayon na, wala. Di ba? Pero bisag wala na sa Biblia, dili naman po na ingon nga gidili. Kaya wala man po na gidili sa Biblia. Di ba? So kung sakto ng basta dili mabasa, sayop na o di natuhuan, so dili lang kay ang mga Katoliko mo'y nasipyat, nasayop. Kay bisan dili mga Katoliko, gatawag-tawag mapug nanay o mama sa ilang mga mama nga dili mabasa sulod sa Biblia, espesipikamente nga tawgon jud to nila og inahan. Di ba? Pananglit ang ngalan sa imong mama Juana. Kung natawgon lang nimo Juana imong mama, no? Natawgon yun nimo nay, ma. Oh. So kung insakto tong basta dili mabasa sa Biblia, dili na awaton, dili na sundon, so ikaw po naapil po ka sa violation nga gihimos Katoliko nga nagtawag-tawag ni Mama Mary og mama bisan dili mabasa sa Biblia litra por litra nga tawagon siya mama.
Kay kamo, mga Protestant, mga dili Katoliko, gatawag-tawag mo pug mama o nanay sa inyong mga tagsa-tagsa kainahan nga di pud mabasa sa Biblia ang gisugo mo ana. Di ba? Pananglit ang ngalan sa imong inahan, Veronica. Oh. Ay kung ingna tawagon lang nimog Veronica. Tawagon yun nimog mama o nay. Pangutana mabasa ko na sa Biblia nga si Veronica tawagon nimog mama o nanay. Wala. Oh. Pero muingon siguro mo nga okay na kay klaro man gyud nga inahan. So dili day na insakto nang basta dili mabasa di na lang gyud tuhuan. Kay daghan man pud mong gipamuhat nga bisan dili mabasa pero inyong gibuhat. Di ba? So di lang kay kung nasayop man ming Katoliko hasta pud mo nasayop kay naaman pud mo gibuhat, nagtawag-tawag man pud mo mama o nanay sa inyong mga nanay nga dili pud mabasa sa Biblia. Tingali mo, ingon mo nga si nanay ninyo nga Mary dili man gud na wa mo gud mo gihimugso ana. Oh, si Jesus ra man gani to iyang anak. Yang ano mo tawag mo nanay ni Mary. Dili gihapon na angay barugan nga ingon ana nga kumo wala gihimugso wa ka gihimugso anang babayhana na dili na ka pwede mo tawag niyang nanay. Di ba? Kay gani no ang description nga father o nanay, pwede man nato na itawag yun sa bisan dili yun tatay nato biologically o nanay, no? Kay damay ka nang gitawag og pananglit sa usa ka organisasyon ang presidente o labaw tawagon og tatay o kanang gobernador o kanang presidente. Sama na may yung tag-amahan sa lusod, amahan sa syudad. Kung pasabot ang leader, pwede tawagon gihapon nag-inahan o father. O kung babae o inahan o atong inahan. Na ay grupo sa ka-organisasyon nga ang ilang leader babae. So muna silbing leader o inahan sa maong grupo. Not necessarily nga gihimugso gyud ang ilang pagkatao sa maong babae. Di ba? Pero dirita sa ilig-ong kayong kaalam sa simbahang Katoliko nganong mutawag ta og nanay ni Mama Mary. Siguro naglibog jud ko nganong wala ni mabasahi. O kung nabasahan ni nga bersikulo sa Biblia, wa lang yun masabti pag-ayo. Ug unsay gipasabot sa Ginoo ba? Kadtong nagbitay si Kristo sa krus. Wa pa siya mamatay. Nga sa ubos, sa krus na ang iyang inahan, o napatoy laing babae dito. Dayon, nakita po niya ang iyang tinunan nga si San Juan. Iyang giingnan ang iyang tinunan nga si San Juan, anak, ania ang imong inahan. Giingnan niya si Juan, anak, ania ang imong inahan. Kisa may ang giingnan nato, kisa may ang gipasabot ato, o may laing gipasabot ni Kristo ato, ang iya man pong inahan. Nga iya lang gitawag og babae, niya itong higayon na o sa ubang bersikulo po nga gisabot po na sa uban nga si Kristo gani magtawag og nanay siyang mama. Dili po na inanaon pagsabot, no? Kay kadtong pagtawag ni Kristo og woman o babae sa iyang inahan sa kustumbre sa mga Hudiyo, wala na siya maot nga kanang meaning. Kay sa tradisyon sa mga Hudiyo, kanang pagtawag og babae usa na kadakong pagtahod ngadto sa usa ka babae. O sa ato pong nakatunan sa atong pagtuo nga doon naman ko'y gitagna sa Biblia sa Genesis 3:15, katubang nahulog atong unang ginikanan Adan ug Eva. Nahulog o nakasala o nahulog sa sala katong unang inahan nato si Eva. Gipahibalo dayon sa Dios nga naay laing inahan
nga lahi adtong inahan nga nahulog o natintal sa yawa. Kinsa man tong natintal nga inahan sa yawa, natintal siya si Eva. Unya kanang Genesis chapter 3 verse 15, naaday gipahibalo ang Ginoo gitawag gali nagpruto evangelyo, unang maayong balita. Kanong unang maayong balita na kay giingon man diha nga naay laing babae o woman nga makig-away, complete yun. Magig-away sa yawa, sa to pa dili magpatintal sa yawa. Kinsa man ang babayhana diha nga ang iyang kaliwat maupod. Now, mga theologian, mga Catholic exegetes, labi na sa mga Katoliko, klaro kaayo nga punting anak ni Mary. Ang ipasabot anak nga woman, si Mama Mary, inahan sa atong Ginoo. Sumupo na ngano nga gitawag og woman ni Jesus Christ ang iyang mama. Instead nga diretso unyag unay, no? Gituyo na sa Ginoo para makahibaluta nga ang iyang mama mao kanang woman, ang iyang inahan mao kanang inahan o woman nga gihisgutan sa pruto evangelyo mga bersikulo sa Genesis 3:15. So kanang Genesis 3:15 kung ato nang masabtan labi na karon, klaro kaayo na. Nga kanang woman nga gipasabot nga makigbugno o makig-away gyud sa yawa, no? Kanang away nga gipasabot diha espiritual, dili nang bugno nga maggamit tayo og mga pusil o mga sundang o espada, dili, no? Espiritual nga gubat atong gipasabot. Nga si Santa Maria dili gyud magpatintal sa gahom sa yawa. Di ba? So mo na si Mama Mary, no? Mo na hinungdan ngano nga instead nga nay o ma ang itawag ni Kristo sa iyang nanay, iyang gitawag og woman para makasabuta, makahibaluta nga si Mary ang woman nga gitagna diya sa Genesis 3:15. Unya, mga igsoon, ayuha ko noon ninyo og pamalandong. Sa dihang niingon ang atong Ginoo nga nagbitay sa krus, iyang giingnan si Juan, no? Anak, ania ang imong inahan. Timan nga si Mama Mary, ang inahan sa atong Ginoo, dili gyud niya anak si Juan sa unod. Di ba? Pero ngano man nga giingnan man siya sa Ginoo nga Juan, akong tinud-an, ania imong inahan. Iya mang gipaila ni Juan nga ang iyang inahan po niya. Sa laing pagkaistorya, sama ra nga niingon ng Ginoo ba nga, Juan, akong tinud-an, ilha ang akong inahan nga imo usab nga inahan. Klaro kay na, basahan ko ninyo na sa San Juan 19. Kung basin nalimot ko sa bersikulo, basta katong nagbitay si Kristo sa krus. Giingnan niya si Juan, ania ang imong inahan. Unya, ang inahan pod, iyang giingnan, babae, ania ang imong anak. Iyang ipasabot si Juan. Di ba? Dili na iyang kaugalingon yang ipasabot ato kay, klaro naman. Anak yun siya. Ang duha man gud ang iyang gipunting dito, una si Juan yang giingnan, ania ang imong inahan. Then ang inahan po, yang giingnan aniya ay mong anak. Nga, ba't pasabot nga, ilhon ni Juan, si Mama Mary nga, inahan po niya. Dayon, si Mama Mary po, muila po ni Juan nga iyang anak. Ayaw harag ninyo nagbasa ng Biblia. Kana nga, bahin sa Biblia, ang gibasihan sa Katoliko, ngano nga motawag umuilata ni Mama Mary og nanay. Kaya ni anang bahina sa kasulatan, klaro kaayo nga gipaila ni Kristo diha. Ang gihimo niyang instrumento, gihimo niyang kanang nagrepresent natong tanan nga mga tinun-an. Di ba kita mga Kristiyanos, mga tinun-an matatanan? Kay kadtong instruction sa Ginoo God sa mga apostoles, panglakaw kamo og pagwali sa maayong balita og pamunyag. Kung mahimo himua nga tinun-an ang tibuok kalibutan.
So kabigon sa pagkatinunan sa Ginoo ang tanang mga tao. Oh. Unya diha sa maong bahin sa kasulatan giingnan si Juan nga tinun-an sa Ginoo nga ilha Juan ang akong inahan nga imong inahan. Oh, klaro man na, di ba? Oh, unya ang inahan po giingnan niya nga ani ang imong anak. Tugpasabot ilha si Juan nga akong tinun-an nga imong anak. Bisan dili gud niya anak sa unod. Matod pa sa mga Katoliko nga exegetes moingon nga klaro kuno kaayo na nga gipaila ni Kristo ang iyang inahan nga mahimong inahan sa iyang tanang mga tinun-an. Lamang ni anang bersikuluha nga atong mabasa si Juan ra iyang giingnan. Pero kung atong sabton ang mensahe sa Christianity, dili man kay si Juan ra tinun-an. Di ba? Kita mang tanang mga Kristiyanos, mga tinun-an sa Ginoo, mut pusabot atong awaton si Juan. Kung sugod ni atong higayuna sa rihang giingnan siya sa Ginoo nga ilha nga imong inahan akong inahan, kung sugod atong adlaw giila na gyud ni Juan si Santa Maria nga anay giila man gyud to kay di ba dito man gyud to. Okay, asa man di paingon to si Mama Mary. Di ba? Oo. Nga si Kristo namatay din, napanahon ito ni balik. Niyan to na yun sa asa siya gikan. So dito siya. Kuyog-kuyog na sila. Balik, gihimo niyang nanay. No? Ang nanay sa atong Ginoo. Oh. Unya, nahinumdum ko ni Pablo diya sa 1 Corinto 11:1 nga niingon siya nga himua po ko nga inyong panig-ingnan, maingon nga akong gihimong panig-ingnan ng atong Ginoo. Nganong ato man ang gikutlo. Ato nang gikutlo tungod kay example man ang mga tinun-an. Samas gilitok ni Pablo nga himuon ko nato siya og example. Ingon nga iyang gihimong example ang atong Ginoong Hesukristo. So kay example man ang mga tinun-an, ang mga apostol, so atong awaton sila. Kung si Juan sugod niya atong higayon na iyan ang giila nga nanay nga ang inahan sa atong Ginoo, kita po tanan kung muangkon ta nga mga tinun-an po kita tanan mga Kristiyanos, kinahanglan moawat ta ni Juan nga ilhon atong nanay ang nanay sa atong Ginoo. Dili nato mabasa litra por litra nga nagtawag-tawag sila Mama Mary. Pero naamantay ka ng gitawag og development sa mga practices. Development, no? Di man daotan kay si Kristo gani, wa man siya magsupak anang pagdevelop. Now, katupong sa una god, mao pagoy pagpadayag sa Ginoo, di ba? Niya daghan pa kay kahibalo ato kay bisan katong nakakita ato pila ra to ka lugar niya. Gali wa siguro pa sila kasabot pa kaayo. Okay, bag-o paguna gisultis Ginoo. Di ba? Oh. So, natural na lang siguro nga, wa pa ma-practice sa una ang pagtawag og nanay-nanay Mary, tungod kay wa pa po sila kapamalandong og ayo anak. Nga mao din ay buot sa Ginoo nga mahitabo, nga ilhon natong inahan niyang inahan. Nya, lahi naman gud atong sitwasyon karon kay sige naman tagbasag Biblia, sige naman tagbasag Biblia sa to pa, mabright na tagsabot anang Biblia kay dugay naman ka ito. Di ba? Nya kay atong mga teologo, atong mga obispo, sus klaro mong kuno kayo na nga oy ni ining bahinas kasulatan gusto sa Ginoo nga ilhon natong inahan ang iyang inahan. Mao na nga nauso na gina karon sa atong panahon, mga Katoliko ra pagihimo ana, ang pagtawag og Mama Mary. Bisag litra por litra di nato na mabasa, no? No? Kay unsaon pud pagtawag og Mama Mary nila sa una, nga po sila kahibalo pa kayo, ana. No? Kaya ang kahibalugod, maglambo man. O si Kristo, dili man supak anang paglambo sa pagsabot. Paglambo sa, bisan sa teknolohiya gani. Kay sa tagna, sa Daniel 12, Daniel 12:4, wabot ko na ang panahon nga muuswag ang kahibalo. So ito pa na ipag-uswag. Kunya, si Kristo po, katong nag-ingon siya sa Juan 14:12 nga, kinsa tong buot musunod kanako, mubuhat sa akong gibuhat, og magbuhat siya, labaw pa niini.
O, basahan ninyo Juan 14:12, kana nga bersikulo nga nadiskubre na ako pag-ayo nga si Kristo dili supak og mga kalambuan sa atong pagtuo. Kailangan mo giuban nga, Katoliko, lahi na kayo, lambo na kayo, di na pareha sa sinugdanan, natural kay galambo man. Pero as good na nang magtukod kag balay diha, pagsugod na wapay pintal, ana, kulang pa kay mga decoration, ana, oh. Then pag daghan na kang kwarta, ana, daghan na kang na, gasto, ana, anton, nahimo ng gwapo na kayo, ana. Dili po ka moingon nga, dili na na imong balay, kay lahi man to kahit sa pagsugod. No, imo ra ng balay, naglambo lang. Ingon na ang simbahan pod. Ayaw, una-hunaan nga, o kung sa to'y gipractice sa una, maura pod karon. No, dili, kay galambo naman. Nabisan ng mga Katolik, dili mga Katoliko gani mo man na, naglambo mapod. Oh? Bisan na, tanawa, kana ba ang simbahan nga, butangag description, butangag karatula, unsay ngalan sa pundok. O, wa man na, panahon sa mga apostoles, basta ng Iglesia ni Cristo. O, butangan yung sipra diya sa tubangan simbahan. Dili man yung unahan na sa una. Gani ang unang mga Kristiyanos, no? Panahon sa atong Ginoo, panahon sa mga apostoles, wa pa sila kaugalingong simbahan. Ano man, wa pa sila kahimo. Ang katong templo sa una nga ilang sudlan, ang Jewish temple pa to. Dili pa to Christian temple. Di ba? Oh. So, adunay paglambo. So, wa naman tayo igong panahon, no? Okay. Siguro, ato ning dugangan pa, no? O unya na lang po og maghisgot ang balik ani, no? Nga kanang parte sa Biblia diin gipaila ni Kristo ang yang inahan nga ilhon ni Juan nga inahan, then si Juan yang giingnan nga ilhon yang nanay o mama ang yang inahan, kana lig-on kayong ebidensya sa Katoliko nga ni anang bahinas kasulatan gipaila ni Kristo nga mahimong inahan sa tanan niya mga tinun-an ang iyang inahan. Mo na nga ang mga Katoliko nga mo puy tinuod nga simbahan, dili gyud mauaw magtawag-tawag og Mama Mary. Di ba? Oh. So, Happy Mother's Day hangtod sa sunod Domingo pohon sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Fuego infernal, viviendo para salvarnos, tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Tatak RMN. Isip mangingisda na nakalangod na ko para sa akong pamilya. Dapat aptik yung manginabuhi. O ang akong tambal kanang aptik makayo. Rexidol 4K. Aptik para subukan dapat sa ulo. Maon.